Evangelyo sumana imuhay. Niadtong panahon na si Martha miingon kang Jesus, kung dinhi ka ba lamang Ginoo dili ta mamatay ang akong igsuon. Kinuha na malasayon nga bisan karon ang Dios mohatag kanimo bisan unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, ang imong igsuon mabanhaw. Siya mituwa, kay bala ko nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. O si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili gayon mamatay. Mituo ba ikaw niini? O siya mituwa, o Ginoo, mituwa ko nga ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Amen.